Yumi, diri lang yum ha. Lilo, diri lang lilo ha. Lakaw sa mi ha. Lilo, yum, balik rami yum ha. Ha, balik rami, lilo, balik rami. Asa man si Oli? Oli? Oli, lakaw sa mi Oli ha. Balik rami dayon ha. Okay, bye-bye. Manglakaw di ay ta guys kay muadto ta og Argao. Naay bag-ong tindahan dito sa unahan sa proper Argao, dito ta mamalit. Kay nabuak ang amuang toilet bowl cover. So mamalit ta og bag-o. Si Lucas na dito sa taas. Kas! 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 Bantayi balay ha. Kas, alay. Ha, bantayi balay ha. Balik kami dayon ha. Daghan kay mga puti nga baka o kandeng. Mao ni akong giingon guys na bagong tindahan diri sa Argao. Ani oh. So diri ta karon kay mamalit ta atong toilet bowl cover. Uy, sirado man. Uy. Sirado. Unsa day rasa mag-close? Ay, alas 5 basta Sunday. Uy, close naman. Close naman, oy, alas 5 man dahil sila mag-close basta Sunday. Nice lagi diha sa atbang umang groups. So mubalik na lang punta guys kay close naman. So balik ta sa agi. Sang ipatanaw si Honda kay saba kaayo ini brake. Na ay friendly nga iro ay
Katong orange o ato. Manghapit na ita sa ilahang park guys kay magkaon-kaon ta dito usay atong makaon. Kay gutom man lagi ning masiradaan. Nagsiradaan ni sa hardware. So manghapit na lang ni Soroy sa ilahang park. Mga barbecue bay o kay daghag aso. Atong tanawon. Ay daghan man diri ko ano, daghan mga tindahan gagmay. Ato sang suruyon tagsa-tagsa mo park sa ta. So diri rata ni park guys kay para safety ang ato ang motor diha o nang gilumbay ra man na sila diha. Daghag tao diri oy. Murag nang gitapok ang mga tao diri na may daghang makaon ko diri ang mga tinda. Ta. Mga street foods na ay tempura, na ay kwek-kwek. Na ay mga juice. Asa? Tulo juice na sa meatballs kadi sa tag 5. Vegetable lang yan, sir. Katoon sa tong lingin-lingin. Meatballs, ma'am. Deadline yung Vegetable lang pero latuan pa ni ma'am. Oh, natuwan pa na. Pila ni sa Kato mo sulay kung kaon na to lingin-lingin. 20 ang baso, sir. Kani? Cheese stick, tag 20 ang baso. Ano to ma'am? Sir. Latuan sa to siya? Tulo juice, sir. Sa nalingin? Meatballs. Kani siya. Kulay po ni siya, sir. Kulay po ni siya. Ah, okay. Pila sa Kato mo sulay ko. Katong pork. Kung sulayag kaon. Ay mo, uwat niya na diha. Ula lang sila, sir. Asa may lami nga sauce ani? sweet, spicy. Sweet. Then kani ma'am sweet spicy. Katong sweet spicy. Kwani sa ko baby kanang wade sa bay kay sakit akong kuan. Spicy ma? Oh, gamay lang. Okay. Ora. Mm. Kasi ibalin Pero mga isuon, Kaya ba yan? Patugos ko. Salita. Kani sir? Fried isaw, sir. Tag 5 ra. Ah.
Aw kani kay dako upuan lugar. Say natin. Silugan. Ha? Nice silog. Dito itong tanawon sa kuanay barbecue po dire oh. 3 easy. Ano po tambayanan grill oh. Diha. Pork, grilled pork. Manghuli na mi guys kay humanaman mi og panihapon. So ingon ani pod ka alegre ang Argao. Daghan kayong sakyanan, daghan po kayong mga tao. Diha mi nangaon. Elisa's Park Food Park. Hello guys, abot na mi guys. Na si Yumi guys. Oh, nagparay among yung guys. Paray among yung oy. Nagparay among Yumi. Oh. Paray na among Yumi. Amo ng Yumi man. Jesus, nagparay gyud. Jesus, kining nagparay gyud. Tanawar good this oh. Nagparay gid siya, nagpauraray gid sa shoulder ni Ate Juna. Jesus kino. Jesus kino. Jesus. Ay, palangga na mo ni, palangga na mo ni. Palangga taon na na mo ay. Palangga ang taon na na mo ah. Sus, sus kino oh. Sus kino ko. Jesus kino unang paraygon. Paragon na yung man, no? Wa may kapalit sa among tuyo dito sa Argao kay pag-abot lagi namo guys kay sirado di ay. Kay kung Sunday 5 PM di sila manira. Pero kung laing adlaw kay 6 PM sila manira. So timing kaayo lagi nga pag-abot sirado. Naghapit na lang mi dito glag-laag sa ilahang park. Oh, dapat among Yumi. Among Yumi wa ka kuyog ni nagparay. Jesus, kay nagparay. Oy,